Madiatik ko ko ba? Ha? Mating pataw. Sigurado ata. Matik. Nalalanta na tong mga halaman ko. Lalala. Hindi ko na kayo nakaharap dahil kay Baak. Lalala. Ha? Uy, Bak, madi ka madanagan. Thank you, later. Sila kayo lamang lukloko ata pinagting-ting kiyo kanya ka. Uy, salamat. Ano mo ito naglakon ni Baak Giin? Uy, sana all. Andres! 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 Ila kayo, Mau? Arjelikot, apa iya? Hindi ako matitid ko kanya na. Tad mo kanya ako, amo mo nga kwarta ta dala. Tunay nga radaratan. Basta kwarta, napigsangot mo. Ang laki din ni Baak, hindi ka na nasanay kanya. Siya mo lang bagsak na ata. Hindi ka tungtungik pa yung nila kayo mo, ah. Sige, agore ka dito, tayo Baak. Bye, Bak. Ay, bulbulo din, dalakaw. Bitong, tigas ka. Tama na. Hindi mo dati problema, Andres. Adya bagbagam nga sa nga pulong nga ribo, 5,000 lamay tid ko kanya. Mabal na tatan. Sige. Tulungan ka, naman di ka maringatan. Ha? Kasubri pa ya. Isa. Dua. Ano? Empat. Lima. Nanong sampay lang ata. Thank you. Gusto ba kanya ka to? Thank you. Women. Punay nga isim yun, maka thank you kayo, wagas ah. Han nga thank you ata, utang ata, bayadan yung tumo lang. Uy, Bak, madi ka madanagan. Thank you, later. Sila kayo lamang lukloko ata pinagting-ting kiyo kanya ka. Uy, salamat. Dapat pa nanta, Andres. Tapilag merinda. Ta marama lang ato apit mo. May siyak pa, hindi nakawisa. Kinagadong of Ibrahim ni, naglaba ka pa eh. Numaminsan kanton, numaminsan nga apit yun. Ha? Kung bakit, isang kantong. Patupin nga ubra niya. Saot kwarta mo ni, reklamo ka pa ilang. Reklamo ako. Taba? Sige, kamay. Bak. Thank you. Kapelo ta, thank you. Litas, di palibreng tata. Ato kwarta mo guys. Siyempre ah, lang mga taman te nabanglisay. Madimit ah, madimit na imas ah. Tataman tiket ko kanya. Yay. Ya. Oh, madam. Magtayo na tata, river nga ta. Eh, saka mo nga, Jai? Saka mo na tadi dia. Hey! Oy. Dik, kita ba dyan, Bak? Magbag na naka-helmet. Bagsong na naka-helmet. Si Tamatay. Dik, dik. Oh, may ka, libre ka na. La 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 la
La la la. La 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 la. La la la. La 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 la. Nice. La la la. La la la. La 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 la. La la la. La la la. La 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 la. La la la. I home, sweet home. I'm back. Guwapo talaga tayo balay ko, ha? Madi talaga nagbago, ah. La la la. La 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 la. La la la. La la la. La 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 la. Excited ako makita ng Mercedes ko. Kumusta nga tasunan? Baka mailiw ka niya ako. Ha? Baka di na mabigbigan. Napuda ko unay na eh. Maldi talaga ti Manila buyay. Ang kuwang pa siyang si Balaydan, sigurado. Arak pa nakajay. Lalala. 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 Iya mo si pamirinda ang bahak. Ha? Madinata, kuto na natin, santa di tao. Nagsamay tato irik mo yan, Andres. Ano si Sabam? Nice. Ang lasa na Andres. Kulasang ice cream ha. Ata, lasa na ta. Lasang pakwan, akitam ni. Nagsinang pakwan. Man, naman man no, lasang pakwan. Pakwan pa isaw. Nice. Nagparamang kamit akin, itabang mato yung screen ko. Kasi lang. Ito na na. Oh, nalasa na. Lasang ice cream. Lalala. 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 Uy, sana all! Hey, Pak! Hindi mo si sa atin niya. Ha? Ayun, isang sa. Papanan na. Ni, takil mo tempo daw na ni Dimsain. Supay ah. Marami si ka. Nice. Kapay, papanan na nga tayo dyan, Andres. Mati ko na. Apa ko dami Mercedes aja. Nice. Sarod mo yun. Sige, tan. O, kisti sa ba, mapunay mo ta pinagpangpangan mo ice cream, makapadulok ka. Kinasamit na raw. Anahan tan? Sige, Tan. Sama. Lalala. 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 Nice. Lalala. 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 Magyapit ko ko ba? Mating pataw. Sigurado ata. Matik. Nalalanta na tong mga halaman ko. Lalala. Hindi ko na kayo nakaharap dahil kay Baak. Lalala. Oh yeah. Inang, raspak ka dimsay. Hindi kita na ni Mercedes. Oh no!